Usa sa kinaiya nato mga Kristiyanos, mga igsoon, mao kini nga ang sentro og punting sa atong kinabuhi, pagkinabuhi, mao gayud si Kristo. Ngano man, kay mga Kristiyanos man ta. Kay kung mahitabo gani nga si Kristo dili na mo sentro og punting sa atong kinabuhi, mawala ang atong pagka-Kristiyanos. Mao na nga paningkamutan gyud nato mga igsoon nga dili mawala si Kristo sa atong panan-awon. Mao bitaw na nga musimba ta sa adlang Domingo, pistang Iglili ug naay mga kasaulugan sa mga sakramento sa atong simbahan kay mao na ang ato ang paghandom ni Kristo aron dili ta mawala. Mabita na mga ison sa atong Ebanghelyo karon, kung naklaro ninyo ang atong Ebanghelyo, wala ko kay balo unsa inyong gibati. Kanag may gibati pud mo. May buntag mga ison. Wala ko kay balo, kamo rin na hibalo ana. Mao nga sa ato nga pagpamalandong ug pagkat-on niini aron nga pag-alalay nga ato gyuning mapalalom o mabuhat nato mga igsoon, maningkamot nga makabuhat niini. Tuguti ko nga sa atong pagpamalanong pagkaton, mubalik tanaw sa ata sa unang pagbasa sa Salmo o sa ikaduha nga pagbasa aron maalalayan ta ani no. So ari ta magsugod sa Salmo. Nananang Salmo. Okay. Balik ko na to ang Salmo, ready, go. Bulahan ang lungsod nga gipili sa Ginoo alang sa iyang kaugalingon. Atong usbon, kausa, go. Bulahan ang lungsod nga gipili sa Ginoo alang sa iyang kaugalingon. Klaro man kayo na ito ng binisayaan, no? O in English na ito ng bulahan, blessed. So bulahan ang lungsod nga gipili sa Ginoo alang sa iyang kaugalingon. Nganong bulahan man mga igsoon? Nganong blessed man ang lungsod nga gipili sa Dios nga sa Ginoo alang sa iyang kaugalingon? Wa mo masayod? Disgrasya. Mao ni ang gisgutan sa unang pagbasa. Naklaro ninyo ang unang pagbasa nga gikutlo sa kinaadman ni Solomon, kaalam ni Solomon. Unsa may gisgutan sa unang pagbasa atong balikon aron makaingon gyud ang bulahan nga ang iyang lungsod mga igsoon nasayod na unsay mahitabo nila. Nganuman kay ang lungsod sa Dios nagsalig ug nagkinabuhi man sa Dios, nagsalig sa Dios, mauna ang iyahang lungsod. Unya, sumala pa sa kinaban ni Solomon, panalipdan ni sa Ginoo o gatagan siyang panalangin o ang iyang mga kaaway, iyang laglagon. Panalipdan siya sa iyang mga kaaway, mga igsoon. Munibulahan kaayo. Nya, ug ato ning dad-on sa atong panahon, mingon ta, dili ba lungsod man ta sa Dios, no? Pero ngano man nga mura nagmadaugon man ang kaaway sa Dios. Kaya nga atong moralidad karon nagkaut-ut man og maayo. Ang mga bakak nga pagtulunan mao man hinuin naghari sa atong katilingban karon. Kristiyanos man tata nga katilingban. Muna ang pangutana, tubag ani mga igsoon, usara gyud. Nahimo batang lungsod sa Dios? Nahimo batang lungsod sa Dios? Kaya sa pagkatinuod mga igsoon, sa pagkatinuod lang, lungsod ta sa Dios. Katawhan ta sa Dios. Nga kitang mga Kristiyanos, mga igsoon, dili lang ordinaryo nga lungsuranon ta sa Dios. Kung pinili pagyud ta nga iyahang lungsod, ambot og
Nakaamgo bataan ni. So dili ta ordinaryo nga lungsuranon. Kita ang pinili nga lungsod sa Dios nga gisgutan dinhi. Sa unsa mang pagkaunsa ang mga igsoon nga nahimo tang piniling lungsod sa Dios. Diya sa atong pagdawat ni Kristo. Di ba si Kristo mao man ang gikahimutan nga anak sa Dios. Iyang gipili. Mao nga sa atong pagkahiusa diha ni Kristo, sa atong pagkakatawhan nga gitawag og lungsuranon, mao na nga kita di ay gikahimutan ta sa Dios. Apan ang pangutana ni ini mao kini. Ato bang gipuy-an ang atong pagkalungsuranon sa Dios? Maunay dakong pangutana mga igsoon. Kay unsa man ang lungsod sa Dios, mauni ang katawhan nga nagpahari sa Dios mga igsoon. Nagtukod og katawhan kansang kultura ug kinaiya. Nagtuman sa kabubuton sa Dios. Maobitan na nga mailhan ni kaning mong lungsurana kay nagtuo sa Dios og ang ilang pagtuo makita dinha sa unsa man nga makita nga kultura og kinaiya nga mo'y makita og masabtan sa katilingban mga igsoon. Maobitan na nga sa matag higayon nga magbansay tag mga kinaiya o kultura nga sukwahi og supak sa kabubuton sa Dios. Kitara ang nagdumili nga mahimo tang lungsod sa Dios mga igsoon. Kitara ang naglimod nga kita piniling lungsod sa Dios matag higayon nga magkinabuhi ta, magbansay tag mga kinaiya nga supak siyang kabubuton sigon og sumala nga gitudlo ni Kristo. Maubitan ang mga igsoon importante kaayo aron nga mamahimo tang lungsod sa Dios ug mapuy-an nato kining ato pagkalungsuranon sa Dios. Kinahanglan di ay nga maghupotag usa ka mithi, unsang mithi aman pagtuo ngadto sa Dios mga igsoon. O gani mauni ang gisgutan sa ikaduhang pagbasa. Bantay mo sa sulat ngadto sa taga Hebreo. Dini gipasabtan tag unsa di ay ng pagtuo. Kay para karon kadaghanan moingon mga nagtuo mamig Dios Padre. Nya nagtuog Dios, nya anong di malagi ta mahadlok musupak sa kabubuton sa Dios. Nagtuo tag Dios, ngano man nga wa man ta magpahari sa Dios. Anong paharion man nato siya? Kay wa may laing linalang mga igsuon nga makahimo ani iyang gihimo. Bikin sa mangkong linalangan nga makahimo gyuta. Wala, ang Dios lamang. Kinsa mang linalanga nga makahatag og kinabuhi. Ang Dios lamang. Kinsa mang linalanga nga naghatag og hangin aron makaginhawa ta. Ang Dios lamang. Tiaw mo na tungod aning tanan, di pa ta mutuo og Dios? Dili ba? Kay unsa din ang pagtuo mga igsoon, munang tuguti ko nga mubalik ta sa ikaduhang pagbasa. Kay muni ang pagpasabot unsa gud ang tinuod nga pagtuo. Sulat ngadto sa taga sa mga Hebreo atong baliko no muni giingon. Ang kahulugan sa pagtuo mao nga may pagsalig kita sa mga butang nga atong gilauman ug dili nato makita. Pinaagi sa pagtuo ang mga tao sa karaang panahon gikahimutan sa Dios. Nganong gikahimutan man sa Dios ang karaang nga tao? Kay naglaom man sila. Naglaom. Kay mo man ay pagtuo. Bisan wala makita, wala ka kita, pero naglaom ni ini. Tagantang mong example ha, ikumperong panahon na.
Makaraang tawo mga igsuon, makadungog pagyud ta ani. Paminaw mo sa makaraang mga tawo. Naagani sila anak nga dili magpakasal sa simbahan, magkundinar ng kalag, nimo ko lang, sus, magpakasal taon mo, kamuray makapaimpirno nako, bahalag magsudan tag inununan. Kadungog manas karaang tawo? Unsa man ang binag-oron? Ay pagpasibil lamang sa mo, kay wala patay ikahumba. Di ba dako kayog diferensya? Kaya naglaom sila. Mga karaang tao, mga igsoon, o kung ang inahan makalakaw na human makapanganak, pabunyagan dayon. Karon unsa man. Ngano nga pa man ibunyag? Wa pa man gud may humba, Father. Kita niyo? Nagalaom ta anak. Mo kanay pagtuo. Masaligon sa gituuhan mga igsoon. Mananglitan, nagtuo tag Dios nga may magbulot sa kinabuhi. Kung naa nga itong pagtuo, dili ta mga ratol unsay may tabo na to. Di ka nung, nuwa na mamatay na ko ani ron, nga naman, na ako'y cancer. Di ka nung malisag man ka, wa man ko'y kwartang ikapa-ospital. Ano di gula ka ikapa-ospital? Unsay problema? Nga mga matay ra mo butagi hapon. Nya usab man po'y atong kabalakan. Di man ka kita mo'y tag-iya sa kinabuhi. Naamang kahit tag-iya. Nga sa ato pa, kung kuhaon na sa tag-iya, so be it. Amen? Nga nung di man ta kabalong mo uli. Kay gitug ang naluto matas pagtulunan mga igsuon nga kita mo'y tag-iya sa atong kinabuhi. Munang kita mo'y magbuot unsaon na to pag kinabuhi, kita mo'y magbuot kung kanus ata mubiya sa kalibutan. Nalimuta nga naaday tag-iya. Munang tanawan ng usa ka tawo nga dunay pagtuo, ingon siya, Ginoo, naman ko'y sakit nga cancer, sumala pas doktor, nya kay wa man ko'y kwarta ika pa ospital. Unsaon man ni ron, ika may gahatag ani, ika po'y mag-almuma, ika po'y magkuha, wa man ko'y ika pa ospital, ka man jud ko'y kwarta gyud. So, mausani akong iuli nimo kung imo nang kuhaon niya, mohangyo lang ko nimo, pasayloa lang ko kung unsay akong makasalanan aron mauban ko nimo. Di malinawon kayo ka, di ka maratol. Dili ba? Ya, naglaom magkatag langit. Kanong di mahadlok man tang mamatay nga magpalangit, mandagway ta. Makasunod ba tag langit kung niat aning lawasa? Mao nang hulmaon nato atong kinaiya diha sa pagtuo mga igsoon. Una ang mithi sa pagtuo. Mubitan ng sa ikaduhang pagbasa sulat ngadto sa taga-Hebreo, gipasabtan ta pinaagi sa tawag ani mga example, mga ehemplo sa mga kinsay dunay tinul nga pagtuo. Sama kang Abraham, ang atong amahan sa pagtuo. Unsay nahitabo ni Abraham? Sa iyang pagdakong pagtuo sa Dios, mibiya siya sa iyang lungsod. Nya dito nasitol na gutato siya kay may na iyang pagkabutang dito. Pero gibiyaan niya ang tanan. Ngano man, tungod lamang sa pagtuo sa Dios, nya gipadto sa usa ka dapit nga walay klaro. Nya ang nahitabo, nahimo na noon sang dumudoong, foreigner, banyaga. Na dini gipasabtan ta mga igsoon sa pagtuo, kay sa tinudanan kitang tanan, mga dumudoong lamang ta ni ining kalibutan na. Kay kung dili ta dumudoong ning kalibutan na, dili ta mamiya dinhi. Kay mga lumulupyo magkata dinhi. Dili ba? Pero nga nung mamiya man ta dinhi, kadili man ta mga lumulupyo. Mabitan na sa pagtuon, nilaom ta. Nga dunay tinuod nga Pinoy-ana nato, ug mao na ang kinabuhing dayon. Muni ang gisgutan sa ikaduhang pagbasa mga igsoon.
Munang kung mauday ni ang kinabuhis pagtuo, magtuo day ta aron ta nga mahimong ka ato mapuy-an ang ato pagkapinili nga pagkakatawan lungsuranon sa Dios. Munang dinhi ta makasabot sa ebanghelyo mga igsoon, balik ta sa ebanghelyo. Unsa may gitudlo sa atong Ginoong Hesus ngadto sa iyang mga tinun-an karong Domingguha. Unsa may iyang pagtulunan atong baliko no, ningon siya ay si Jesus mingon sa mga tinun-an, ayaw kahadlok gamayng panon, kay ang inyong amahan na himuot sa paghatag kaninyo sa gingharian. Ayaw kahadlok. Ato pa, way kabalakan. Gamayng panon. Nganong nagisgot man sa gamay? Nganong di man dako? O jutay, di man dagaan? Kansa maning panon ni Kristo. Nganong niyong masang gamay? Kaysa tinudan na mga isuon, di man kaayo daghan ng mituo ni Kristo. Jutay ra gyud ang iyang panon. Ngano man ka ang tinuod nga panon ni Kristo mga igsuon, naningkamot sa pagsunod ni Kristo, pinaagi sa timaan nga naningkamot pagbuhat sa pagtulunan niya. Muna iyang gamayng panon. Nangano ginanaayo kahadlok kay gikahimutan sa amahan ang paghatag sa gingharian. Sa ato pa ang maapil sa panon ni Kristo, sigurado na gyud niya ang gingharian sa langit ng amahan. Nakisa maning panon niya mga igsoon, mao niya ang nagsunod niya. Nga mituman sa pagtulunan, pananglitan. Kung miingon si Kristo, iampo o pasaylua ang nakasala kaninyo. Iampo ang nagsakit ninyo. O kung panunta ni Kristo, nindot na kayo. Nga naman, kay walay mga baba nga mabaho, kay wala katingganay. Di ba? Kay panon magkatang Kristo, di magpasayloan na ita. Walay kabubuton nga maputol. Walay relasyon nga mga guba. Pero kung atong unahuna, naapata sa kihaanay, walay tagdanay, di kita mahimong panon ni Kristo mga igsoon. Naunsa pa ang gitudlo ni Kristo, nga kita mga piniyalan lamang sa Dios sa kalibutan nga atong gipuy-an, ang atong kinabuhi, gipiyal ni sa Dios kanato mga igsoon. Mo kay gipiyal man, muna nga kung unsa man ang nakabuot nato nga mga kabulahanan tungod sa kinabuhi ug mga talento nga gihatag sa Dios kanato, pulos ni tanan gipiyal. Muna makasabot kaayo ta sa atong Ginoong Hesus sa pagtulunan nga nag-ingon, kung naagani manghulam nimo, kadaghan man kang naabot sa imong talento, hala, pahulama nga di na ka magpaabot nga bayaran pa. Ano man, kay piniyalan raman ka, paitas ha? Pero mahimo ni siyang pait mga igsuon, kung mahimo patang binilanggo sa mga sayop nga pagtulunan, nga ang abot sa ato ang kahago, ato ani, walay labot sa Diyos, wa ni gipiyal na to. Mora bug ni gitudlo rong panahon na. Namo ni apasumpay sa mga pagbasa sa miaging Domingo, kadumdum ato miaging Domingo. Unsa may Gus Domingo, kawang lang ang atong mga kahago. Kung naghago ta, lain ang makapahimulos. Na may kagahago ta para sa atong kinabuhis kalibutan, kung para lang sa kalibutan, kawang lang. Kaya ano man, kay mamiya ratang tanan din Muna nga kung maghago magaling ta, atong kapahimudsan, dili alang ni kalibutan na kay mamiya raman ta din Sumala pa sa atong nadungog karon sa pagbasa, mga dumuduong lang ta din Kung dili maning kamo ta, alang sa kinabuhing tunhay. Mabitanag ni padayon si Kristo sa iyang pagsulti sa pag-ingon, ibaligya ang tanan ninyong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus. Paita.
So unsa may gipasabot niya ng ibaligya? Meaning, dili ta mahimo, dili ta maposes sa atong posisyon. Dili ba ta mahimong binilanggo ba sa mga butang ni ining kalibutan na? Malanglitan. Lisod po kay wala tay kaldero, unsaon man nato paglungag. Di ba? Pero kung kawaton atong kaldero, kung napusis tas kaldero, manunglog yun ta. Marag nga mintir, matay itong kakawat aning kaldero, kadi namin maka panglungag, mga lahig, magmigbapas nga. May tagaba to. Maunay napuses mga igsoon. Nahimong binilanggo sa kabtangan. Pero katong wala mabilanggo, misang Ginoo, gikawat ba ang kaldero, tingali dito kapalit o kaldero mga igsoon. O Ginoo, dito kapalit tingali. O sige, ako lang tong ihatag niya. Natagail lang po kung inugpalit po lamang. Nakuha niyo mga igsoon? Lahi, diferensya ang attitude mga igsoon. Muna ang gipasabot niya sa atong Ginoong Hesus. Nga, dili ta mabilanggo sa mga kabtangan ni ining kalibutan na. Kay kun mabilanggo ganita sa kabtangan ng mga kalibutan na mga igsoon, di gyud ta makahulma og mga buhat nga makapalangit ato. Bumita nang nipadayon atong Ginoong Hesus pagingon, pagsangkap kamog mga puntil nga dili madunot og tiguma ang inyong mga bahandi didto sa langit. Diin dili gayud sila mukunhod kay walay kawatan nga makahilabot ni ini ni may anay nga makakutkot ni ini. Kay hain gani ang inyong bahandi at tuasab didto ang inyong kasing-kasing. So, klaro kaayo ang direksyon natong mga Kristiyanos, mga igsoon. Nasa second part, ningon pagod ang atong Ginoo, pag-andam kamo, sa bisan unsay mudangat, baksig hugot ang inyong mga bisti diya sa hawak, ug dagkuti ang inyong mga suga, samag mga sulugon nga naghulat pagbalik sa lang agalon, gikan sa kumbira sa kasal. Nganong mag-andaman ta? Nya hinugtanay pagod og bakos, nga kinahanglan nga magsiga kanunay ang suga sa kinabuhi na to. Kaya mo man yung mga isuon pahinumdom nga sa atong pagpaningkamot, pakigsuod sa Dios, pagbuhat sa iyang kabubuton, ang iyang kaaway usab ang yawa, naningkamot po na nga mahimulag ta sa Dios. Mabitan ng kitang mga Kristiyanos, dili ta magpasagad og dawat og mga pagtulunan, labi na rong panahon na nga daghan kay rong mga fake news, mga baka ka pagtulunan, pananglitan karon og sa social media gikagubtan, no? Kay tong salida nga gihimo nga si Cory Aquino nakigmadyong sa mga mungha, kadakong bakak anak mga igsoon, panamas-tamas na bisan tugmungha gipakitaapan ang simbahan, mo gipanamas-tamasan ana. Ngano unsa may tumong ana, unsay tuyo aron nga kamo nga mga sakop nining simbahana mawala ang inyong pagsalig nining simbahana. Di na mumutuo aning simbahana. Nganong mao man gipangingusgan niya iya na sayawa mga igsoon. Ngano man gipangingusgan kay naay pending bill karon nga ipa-approve na pod ang divorce. Iya na sayawa. Na kabalo mo og kinsa ra nga institusyon sa atong nasod ang isog ra nga makasangyaw niini, ang ato rang simbahan. Mo nang kinahanglan gub-on ang simbahan aron wala nay mubarog, musupak sa mga yawanon nga buhat mga igsoon. Munang karong gipahinumduman ta, kita manday ang lungsod sa Dios nan atong barugan ang atong pagkalungsuranon sa Dios diha sa paglig-on sa atong pagtuo. Unya di ta magpasagad og dawat og mga pagtulan dayon share dayon kay ato rang gipalapnag ang mga bakak nga pagtulunan mga igsoon. Muna nga magbantay ta, no? Nya hinugtanay atong pagtuo, nya atong pasigahon kanunay ang kahayag ni Kristo sa atong kinabuhi. Aron nga sa atong panahon sa kinabuhi,
magmadaugon ta ug maato ang gisaad nga Pinoy-anan ang langit sa kinabuhing dayon. Amen.